Mga igsoon, ako si Bishop or Monsignor Godofredo Alferez Reyes, ang kasamtangan nga General Secretary sa Church the Body of Christ. Ako, mga igsoon, naghangyo sa inyong tagsa-tagsa kakasing-kasing sa pag-click sa subscribe button o pag-like or even pag-share ni ini nga maong video. Alang kini sa kalambuan sa simbahan nga mao ang iglesia, ang lawas ni Kristo. Unsa diay giingon sa balaang kasulatan sa Episo kapitulo 5 bersikulo 23 mga igsoon, na kung ang bana ulo man sa iyang asawa o siya mo'y mangulo, manguna sa mga desisyon sa iyang pamilya ngadto sa iyang asawa. Ingon usab ni ana si Kristo, siya mausab ang nangulo o siya ang magamando, siya ang magdesisyon o maghatag ni ini. Ug unsa may iyang katungdanan mga kaigsuonan? Kinsa man sa atong pangutana sa Episo 1:23, kinsa man ang muluwas kung mahingpit na ang lawas ni Kristo? Mga igsuon, atong basahon gani, ug si Kristo mismo mao ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. So karon hingpit na, mimbro na ko, nana ko, niini nga maong pagtulunan o niini nga maong iglesia, so si Kristo na ang magaluwas kanako o magaluwas kanatong tanan kung ikaw mimbro man o mahimong mahisakop ni ini. Matod pa, si Kristo mismo mao ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Mao ka na mga kaigsuonan. Ang pangutana na usab mga kaigsuonan, kinsa man ang gipa sidunggan o gipahimutang ni ini? Tanan ba mga kaigsuonan, mayon ka nga pwede ra dili membro o dili magpamembro kay kini laging nagtuo ra gyapon ni Kristo? Dili mga igsuon. Gipahimutang o ipahimutang gayod, kinahanglan membro gayod. Kay matod pa sa 1 Korinto kapitulo 12 bersikulo 27 nagaingon. Ngadto kini siya sa 28 mga igsuon. Korinto kapitulo 12 bersikulo 27 ngadto sa 28 nagaingon, busa kamong tanan lawas ni Kristo ug ang usag-usa bahin ni ini. Diha sa iglesia gipahimutang sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una ang mga apostoles, ikaduha ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo, ug unya kadtong naghimog mga milagro, ug gisundan kini ni adtong ginhatagagahom sa pag-ayo o pagtabang sa uban o pagmando kanila o pagsultig laing mga pinulungan. Sa day mga igsuon, unsa day giingon sa 1 Korinto kapitulo 12 bersikulo 27 ngadto sa 28 mga igsuon, nagpamatuod ang balaang kasulatan nga tawgon ka og lawas ni Kristo, mahimo kang kamo mao ang lawas ni Kristo ang usag-usa bahi ni ini. Nga kung sa English pa ni ini mga igsuonan, kung atong basahon sa English nga Bible, nagaingon kini mga igsuonan sa 27 sa 12 sa 1 Korinto. Nagaingon, "Now you are the body of Christ and individually members of it." Nagingon ba mga kaigsuonan nga dili membro o dili ka angay magpamembro kun pananglit kun luwasonon o hingpiton? Kung saon paghingpit kung dili ka tinuod nga membro sa lawas ni Kristo? Dili. Dili usab niya maipahimutang sumala sa 28. Dili usab maipahimutang isip apostoles, propeta,
tanan mga kaigsuunan ngang giminsyon diha sa 1 Korinto kapitulo 12 bersikulo 27 ngadto sa 28. Ang pangutana na usab, aduna bay mga lain-lain nga mga buluhaton kung panalit mamimbro ni ining maong iglesia? Naa mga igsuon sumala sa Roma kapitulo 12 bersikulo 4 ngadto sa 5. 12 bersikulo 4 ngadto sa 5 nagaingon, daghan og mga bahin ang atong lawas ug ang matag bahin niini may kaugalingong buluhaton. Kita usab bisan daghan usa lamang kalawas nga naiusa kang Kristo ug nalambigit kita sa usag-usa nga nagkalain-laing bahin sa usa ka lawas. So unsa dai maigsoon ang giingon sa Roma kapitulo 12 bersikulo 4 ngadto sa 5? Nagpamatuod kini nga bis daghan og mga bahin ang lawas. So for example, kining lugaraha maayo mangwali, may katakos sa pagwali, paghatag og mensahe, pagkaybalo, pagtudlo. Sa tanan maigsoonan aduna kini siyay mga pagdasig, mga pamaagi sa paghatag nga walay tihik-tihik o wala gikan sa kasing-kasing. Daghan man kining giingon niya nga lawas ni Kristo, pero isa lang ang lambigit, isa lang dapat ang giingon diha sa balaang kasulatan. Kay usa lamang mga kaigsuunan sumala sa Epeso kapitulo 4 bersikulo 5, usa lamang kalawas, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag og niini makabaton og paglaom ang katawhan. Niini usab mga kaigsuunan kay daghan man usab ang bahin niini nga maong lawas may kaugalingon gyud nga mga buluhaton. Buluhaton nga maoy makapalambo sa mga katawhan mga igsuon. Ang pangutana na usab mga igsuonan kung pananglit mga kaigsuunan sakop o miyembro na niini dayon naanay kaugalingon usab nga mga buluhaton. Hatagan og mga buluhaton nga bisa daghan kini kay usa ra man gyud ang giingon sa Biblia sa Epeso 1:23, singular man gyud ang giingon nga ang iglesia mao ang lawas ni Kristo, or the church is the body of Christ. Isa ra man gyud mao na maigsuon nga bisan pagdaghan kayo na ay mga simbahan, kasimbahan na namo sa bisan unsa nga mga dapit, apan isa lang gyud ang giingon o napatik diha nga lawas ni Kristo nga gihimo usab kini nga gitawag natog simbahan. Atong mabasa kana mga kaigsuonan o atong basahon ang Epeso kapitulo 4 bersikulo 11 ngadto sa 12. Ug unsa ang magasa o gigasahan niini? Epeso kapitulo 4 bersikulo 11 ngadto sa 12 nagaingon, ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles ug ang uban mga propeta ug ang uban ebanghelista, ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad, aron mutubo ang lawas ni Kristo. Maigsoon ang giingon sa Epeso kapitulo 4 bersikulo 11 ngadto sa 12. Ang paghatag sa maong mga gasa nga mga pastor, mga apostoles, mga propeta, mga magtutudlo, mga ebanghelista alang gayod di ay sa pagtubo sa lawas ni Kristo. Ang pangutana, kinsa may pagatawagon aron mahimong apostoles, aron mahimong propeta, aron mahimong magtutudlo, aron mahimo gyud nga mga ministro sab niini nga maong iglesia? Mga igsoon, pagatawagon usa, pagatawagon nga kadtong naa gipahari sa iyang kasing-kasing ang kalinaw ni Kristo. Sumala sa Kulusas kapitulo 3 bersikulo 15. Kulusas kapitulo 3 bersikulo 15 nagaingon,
Paria sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo. Kay alang ni ining kalinawa, gitawag kamo sa Dios aron may usa kamo diha sa lawas ni Kristo ug mapasalamaton kamo. So unsa diay maigsoon ang giingon sa balaang kasulatan sumala sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 15? Nga parion gyud ay ang kalinaw ni Kristo diha sa matag usa kanato. Kung magpa-convert or magpa-membro, kinahanglan gyud nga dawaton ang mga mensahe diha ni Kristo. Kay may uban mga pagtulunan nga lahi ang ilahang pagtulunan. Dili pamatud-an ang balaang kasulatan kung dili diretso sa doktrina. Apan niini, unsay buhaton mga kaigsuonan kung pananglit nahari na, ginatawag ka na sa Dios, naghari na ang kalinaw ni Kristo diha sa imong kasing-kasing, na anakay pagdawat or adoption. Ang sunod niya na mga kaigsuonan, bunyagan gid ka. So bunyagan kay sumala sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 16 ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo paghukman sa silot. Ang pangutana na diha og asa bunyagan pud ang tao nga simbahan o sa simbahan ba niini ba nga lawas ni Kristo pagabunyagan ang tao o dinhi ba? Mabasa na nato maigsoon sa Kolosa sa 1 Korinto kapitulo 12 bersikulo 13. Kapitulo 12 bersikulo 13 nagaingon, sa samang pagkaagi kitang tanan mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug dili ulipon, gibunyagan diha sa lawas ni Kristo pinaagi sa maong gyapong espiritu o gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Mga igsoon, unsa dai giingon sa 1 Korinto kapitulo 12 bersikulo 13? Bunyagan di ay diha sa maura gihapong lawas aron mo tuhop o aron mahimong musulod o mainom ang mao gihapong espiritu. Mga igsoon, mao kana mga kaigsuonan. Hinungdan mga kaigsuonan nga gikinhanglan gayod nga magpabunyag ikaw kon mahisakop ni ini nga maong iglesia o makabaton kagayod o kaluwasan. Kinahanglan bautismuhan kon bunyagan mga kaigsuonan diha sa maong iglesia. Mo nga sa panahon nga ikaw magpamimbro ni ini nga maong simbahan, ayaw pagpanuko sa pagpabunyag aron musulod ang espiritu sa Dios diha kanimo. Ang espiritu sa Dios dili angay pasubon kay sumala sa Epeso kapitulo 4 bersikulo 30 nagaingon, ug ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo, ilhanan nga kamo iya na ug garantiya nga maabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. So unsa day magigsuon ko sa pagtuo? Ang espiritu mao kanay iyang mahimong garantiya og dili musop kung dili ka mabunyagan diha sa iyang maura gihapong lawas. Ang pangutana ngano man magigsuonan, unsa may buhaton sa katao o mahimong kwan kaning privilege niya? Ang privilege niya mabasa nato sa Hebreo kapitulo 10 bersikulo 19 ngadto sa 20 nga nag-ingon, busa mga igsoon, mahingpit kitang kagawasan sa pagsulod sa balaang dapit pinaagi sa kamatayon ni Hesus. Gibuksan niya alang kanato ang usa ka bag-ong agianan, usa ka buhing agianan lahos sa tabil nga sa ato pa pinaagi sa iyang kaugalingong lawas. Usa dai mga igsoonan, gibuksan na niya ang bag-o. Kini siya, mayon sila nga, nganong karon pa man lagi nga lawas ni Kristo? Nganong wala man sa unang panahon? O nganong naaman sa wala man sa unang panahon? Ang giingon din ni bag-o o buhi nga daalan o agianan
lahos gayod sa tabil nga mao ang kaluwasan nga sa ato pa pinaagi gayod sa lawas ni Kristo. Subusa mga kaigsoonan, manginaot ko nga dili ka mo magpanoko sa pagpamimbro sa bala sa pinaagi sa balaang kasulatan sa pagpamimbro ni ini nga maong iglesia. Kay matud pa siya man mismo ang maghatag paglaom kanato. Unsa ang paglaom mga kaigsoon? Ang paglaom sa kaluwasan. Sumala sa Episo 5:23 nga si Kristo mismo mauna ang manluluwas kanato. Si Kristo mismo mao ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Saludo po ako sa inyo. Maraming salamat po.